iuyog na. Gabi. Nga, unod sa gabi. Tay sili daghan para mohalang. Yan atay mga extra nga lamas dire. Spes dahon niya sa gula na to ni siya og gagmay nga bulad. Napod tay bili bulad nga gi tagod-tagod ginagmay. Atong kamatis. Syempre ang atong gata. Para malata na itong gabi. Itong takuban. Wala ko nagluto. Knockdown tanan. Luto ta gabi mga kapobre. Malimtan na tong mga bulad-bulad ginagmay. Bukal na. Dito na ito ng bulad. Para hindi naman siya magbukal. Yeah, ako na sang lunuran na itong mais nga kanon. Ginay butang tayo. Sige, iuyog. Na. Mais. Kita po naluto itong gabi. Para nga suka. Halang nga suka. Nauna ta, luto na itong ginataang gabi. Lagkit kayo mga kapobre. Tas pais. Ah, grabe kainit. Aso-aso pa mga kapobre. Patao, gusto na ito ng sili. Bulad. Tuslo pa sa kitamos. Maon. Ah, kainit. Una. Ayun na.